ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako mao ikaw. Without you, there's no... Nganong imo kong kitutukan, sir? Nganong gusto kang patrabaho ni Chloe sa iyong opisina? Ha? Oh, nganong mura man kag natukan? Unsa pa man ang ubang instruction ni Chloe nimo? Gusto lang siya maibawas talaga sa iyang department. Kana ra. O gusto siya nga gamiton gud ang iyang mga design o mga plano sa advertising department. Kana ra bang iyang gisugo nimo? Nga naman daay, sir. May lain ka bang nahuna-hunaan? Nga posibleng rason ni Miss Chloe sa pagpatrabaho na ako? Wa na. Naibaw ko kung unsa nga mo trabaho si Chloe. Mahal niya ang iyang trabaho o iyang opisina. Aw, naaraman daay na, sir. Okay. Pero pahimangno lang ha, Samantha. Unsa man na, Sir Jericho? Dili ko gusto nga magatunhatod kag istorya kang Chloe. Okay? Ha? May nang magkasabot ang daan. Nakasabot ko, sir. Okay. May nang maklarong daan ang imong buhaton sa opisina. Chloe, musod ko ha. Hoy, kanit-nit ko din imong kwarto. Dili ko gusto kayak, Mami. Okay, ako na ni pasigaw ng suga ha. Mami! So wow! Chloe, anong naman ka diya sa suok ko sa og, ha? Nagakam ko ka diha. Pasagdi lang ko diri, Mami. Ganahan ko mapasok. Unsa magi imong tumong sa pagpatrabaho ni Samantha sa imong opisina? Wala. Ganahan ako nga. Nga mahibaw ko na unsa na ang akong opisina. Chloe, mahimo ba? Kalimti una na imong trabaho? Ang imo na kaugalingon mo iti man na. Nga naman kid, Mami. Nga nang atimanon man akong kaugalingon. Tanawa na gud ko. Wa ko'y gamit. Angay lang ko magpasuok. Chloe, nagsabot na ta ha? Kinahanglang dili ka magpada sa imong gibati. Naibaw ko nga dili ko angay magpada. Kay naapa mo. Pero dili na ko tuyon nga maglagot ko sa nahitabo na ko, Mami. Chloe, Pero ayaw kabalakan ako. Karon nga tuan na si Samantha sa akong opisina. May kasalikan ako sa trabaho na ko dito. Mura na sa kihapon og nagtrabaho ko, Mami. Di ba? oo, mo yun. May tingaling magpahangin sa Leo. Tara. Niya na kita sa opisina. Um, Anong sa ka? Anong misigaw man ang imong mga mata nga naghangada ng building? Kataas anang building, sir. O taas na. Ug tuwa sa kinaibabuan ng opisina. Busa lihok na diha aron makasaka na ta. 18th floor. Kataas ko na, sir. Mga hadlok maka. Kahadlok. Mag-elevator ta. Busa di manakit imong tail sa pagsaka. Ana ito sa kilid sa swimming pool, Chloe. Kuno pamaputol lang ako mga tiil.
Naglangoy-langoy na ang takon niya ng swimming pool. Kalimti una ng swimming, Chloe. Huwag na nang kalimtan man, ha? Ma? Ay, Chloe, ayaw! Chloe! Chloe! Piyambak pa ka ng swimming pool! Dapat, inday! Dapat! Inday! Ay! Nausa mo na siya! Chloe, ano ba ni Dol? Madam, ganun, kapag-kapag na si Mom! Nes! Kalugutang na ba? Languya! Languya siya, inday! Hawasa siya sa swimming pool! Mapoy, ako gipalaguyon ni mo, ma'am. Ang nadididi, ako'y wabang ko tao makainit. Ambak na! Yabang ka ba, Inday? Ano nga ka musulti ka di ka mga bulagay? Baday! Ginoo ko! Bitsin na sila sa swimming pool si Chloe! Tabang, Baday! Baday! Tabang na ako, anak! Tabang na! Naunod na si Chloe! Bakit na siya malamos? Malamos na nun. Malumusin man ang hindi. Unahan luwas si Chloe! Unahan kay tao ba na pasindok na ganal! Ay, ni anagin mi sa 27th floor. Good morning. Good morning. Hala, kadagandaan nila empleyado. Ug murag tibuok man ang floor ang ilang giokupar. Mao ni dinhi ang advertising department. Ug narang opisina ni Chloe. Kana diha. Hala, nakatutok na ko ang mga mata sa mga trabahante ini maong floor. Dali. Soda. Sir. Kada ko dahil ining opisina ni Miss Chloe, Sir Jericho. Oh. Ug mao na sab kini ang imong opisina karon. Ha? Ayaw lang ta nag-isulti na ako, Sir Jericho. Wa magduwa-duwa si Chloe sa iyang gisulti nimo. Pero ayaw kalimot kung unsa gid ang tinuod mong trabaho. Si Miss Chloe ang tinuod na akong trabaho, sir. Oh. Sir Jericho, sorry. Na-late ko. May kaniya ka na, Ethel. Ako na itugyan ni mo ang assistant ni Chloe. Siya ang imong koneksyon kang Chloe gikan karon. Ha? Kung doon ay pirmahanan nga importante si Chloe, ihatag ka na ni Samantha. Kaya siya nang mupapirma ni Chloe sa bahay. Todd. Unsa ni nahitabo din sa opisina? Nag-hire ko tulo ka model, sir. Doon nga babae, usa ka lalaki. Good. Niya yung folder ang ilang seat card. Ihatag na ni Samantha. Gikinahanglan na niya para sa iyang report kang Chloe. Tinood ba? Naraputan og til si Miss Chloe, Sir Jericho. Doon na gid ay mga tiil ang balita. Napugos si Dr. Rodis pagsulti na ako, sir. Pero wa ni na ako ipanawi. Okay. Tinuod ang imong nabatian. Pero kinahanglan kotob lang na sa imong dunggan, ha? Sige, Samantha. Todd. Unto pala 5, kinahanglan ko ka na sa parkinganan sa sakyanan. Nakasabot ka? Yes, sir. Nakasabot ko. Ethel, patagin na lang sa sayang trabaho nun si Chloe. Yes, sir. Okay. Magsugod at sa pagtrabaho. Pagsamayan kong trabahoon. Tanawa na rin siya may mga bagong modelo. Aron doon na kay i-comfort ni Miss Chloe.
Salamat ka diya ka na, Rodi. Tuwa na sa sala si Chloe. Nagdugo ay ang operasyon sa tail. Dali, sunod na ako. Mo ba? Chloe, niya na ang doktor. Nga nagisamot-samot pa magyanda ni mo, Sir Roddy, Mami. Okay lang, Chloe. Ako kang pasyente. Busa kinang tambalan ta ka. Or ma-check pa lang. Idol! Dol! Ati man nasa ko na, Idol. Idol, sakit ka, Idol. Ako tutunlan, patambal sa ko mo, Dol. Pagkapin lang. Uy, noon sa Amerika, marinday. Gitokbol ko ni Madam Miguela swimming pool, Dol. Usa. Unsaon nga nagtuo man ko makamao siya mo lang, we. Mao natukmod na ko si Aaron Salvaron si Chloe nga na-onload na. Uy, ikaw sa Chloe. Anong may ambak maka? Ha? Anong may ambak ka sa swimming pool? Ganahan paghapon ko mamatay. Chloe. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Krakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me, but did it